2, 1. Wow. Muna inyong hinumduman mga idol. Nga kinahanglan sa dili pa mo atake o sa mag-ensayo. Naagid mo yung konsentrasyon. Inhale, exhale. Tapos, yung kusog Wow. from inner to outer. Nya, hugoton na pinyo yung kusog ikan sa gawas, balik nyo sa sulod. Yap, kusog naman na. Kanalan, daghang kayong salamat.